Mahuman kami muna karon to. Murag dilim yun. Ayo akin, naara pa karon susing. Nagara ko do. Sabi nangyari sa akuan guys. Boy. Kung tako magkinagsilsilon din. Kasi di pagka astara ning pailan ni namurog na sulod o ba nagawas. Unang ko ana jud. Suko dito si Busing ana ba o dako kay na suso. Namdal to siya plano nga. Kamutangan daw ni dito niya. Hagdan daw ni butang mo. Dako kay ko ano nga ma. Padautan ko ani ba mga abot ra ba to si Busing mo. Sige na pasinan sil ko andara kay andi ko ani. Kanang rol unsa man po na rol? Wala ko ning taon na ko na ron. Jadi ano ba rin? May patpatan. Isang simana na akong gamaan kay gahay kining kahuya. Isang simana na. Baba ko kahumaan eh. Sarungan na. Kawa po kinuha yung pati. Mga abot ra ba to si Busing dire o? Ito si Kuan. Dito ani yung ba Kuan? Kaya ko naman balik Sampuan yun. tani makapiso tani itong tawagan na ba ko niya ng mga hindi ko na siya mabuo sa siyang balay. Nasa ko yung tuon nula. Dalingan niya manira ba to si Busing ron? Iya kong kitawagan. Mo manira nito ida ko Kuan. Aw, ibnag ako gilakaw ha. Oo. Sa man yung park di pagama bali mang kung maninahuman tay dis boto yun ani kung akong balay di pagama di mao kanaw kaya sulod. Ni nga agi man. Sa maning mga trabaho ani dili man ni mao akong gipagama. Kaya nagugsayot ni. Di ni mao. Saligan ng tawanan ng trabaho. Pagbugaw. Kinsa man na magbuot maka sa trabaho. Oh, ikaw biya. Mura magkagadula, gipinisingan na, gipang uklab na po ni mo. Kung sa maday daot na, sa may sayo.
Kinsa man ka? Wala mo kabalo? Ako'y tagihan ni balaya. Ako'y gasweldo ninyo tanan diri. Asa man ni Ros Butoy? Siya may kong gisaligan diring mag atang ninyo diri. Abot ka hato. Lakaw-lakaw mo to, abot ka payon. Ang laki ko ato, gamay eh. Sus! Kanigiyos Butoy, unsan? Ang laki na sa bayot na siya. Ang laagana ng tawana. Siya yung gisaligan diri. Sa madugay pa to siya kabot? Ambot, wa may kabalo. Ay, boss. Kaya po na, boss. Lagi gila ka lagi, boss. Oh, ngayon magagikan. Sige ra magkagasalaan. Ay, gila ka lagi, boss. Kay Tanawa niya akong balayo. Baling dugayang nauman. Pila naman ikatuig. Kani. Maglima naman ikatuig na akong gipatrabaho ni Ma'am Tulon mo. Pani, wa pa nauman. Tanawa. Haligi, giguba na pa. Usang trabaho ani. Unsa akong gingon nimo? Butangan ni siya group top kay para lang dingangan nan sa akong helicopter dito sa taas. Then butangan pa ni og elevator. Butan pa yung escalator. Asa man ipang butan yung elevator o escalator anyo? kung nag-safety ko itong ano, boss. Wala pa akong sunod. Ano na eh? Escalator, guys? Aw. Oh, niyo ko pa butang ang escalator. Ang park ko na ako dito, wa pa nauman. Sige, atagan ta mo kuha na niya. Kinanglan, muno ninyo ni dua ka semana. Dua ka semana ko yung kuha na niya. Kay magpaparty ko rin. Doon kasi mana, boss. Oh, dua ka semana, magpakaon ko ninyo. Mapas Okay, na, eh. kanon ta mo tanan rin. Hindi mapas na doon kasi mana, boss. Pila man day ka semana ni mo man? Tuloy pa tinali. Ah! Bay, dugayan! Ha? Tulo ka bulan. Di, tulo ka bulan. Kinalang mo man niya. Ay, atagan ta mo mga bonus ani pag mo man eh. Kamutan na libas, huwag mo man. Kutob sa umagaya. Sige. Di ko ganang mo dawat og bonus. Wow, kara, bonus! Mo na imong gikuang trabante maayo man yung trabante ha? Muna sinalinggan ng boss. Tapos, kailangan ko dilak ka doon kay ima ba? So, yung pag-abot mo, wala ko. Kasi masaligan po rin naning dagwaya sa? Ako, hindi na ako ano. Silo kay Hadlo, kung mga kauban niya. Kung sa akong gingon nimo, butangan ni siya group top kay para lang dingangan nan sa akong helicopter dito sa taas. Then butangan pa ni og elevator. Butangan pa yung escalator. Asa man ipang butangan mo ng elevator o escalator anyo? Yay! Shout out! Shout out na ko si Mary Jane Cinco o si Belpa Barbarona. O shout out ko kay Dave at saka kay Joprika. Shout out. Shout out sa to ni Rosjen Anotado og ni Steve Mabanta. Shout out. Shout out ko ni Lenskit Titinan og ni Hanilet Baludmod. Shout out. Og shout out tayo ni Jinjik Display og ni Arap Fox. Og maro to makabibo sa gustong pa-shout out first thing ma-comment sa ang bagong video nga i-upload. Mga mo shout out and please don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell para ma-update mo na po yung bagong video nga i-upload. Og maro to makabibo daghang salamat. Ulit na tunuman ang taong healthy. Bibo! Shout out to mga mangtas. Nga mga trabante na